Ang Ginoo manaka ninyo. Manausab kani. Ang Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus miingon, pagkalaot ninyo, nagbuhat kamo og nindot nga mga lubnganan alang sa mga propeta. Ang mga propeta nga gipatay sa inyong mga katigulangan. Sa ingon niini kamo mismo miangkon nga kamo miuyon sa gibuhat sa inyong mga katigulangan. Kay sila mao'y nagpatay sa mga propeta o kamo ang nagbuhat sa ilang mga lubnganan. Tungod niini ang kaalam sa Dios nagingon, padadaan ko sila mga propeta o mga sinugo o ilang patyon ang uban o ang uban ilang lutoson. Busa silutan ang mga tao niining panahona tungod sa ilang pagpatay sa tanang mga propeta, sukad pa sa pagbuhat sa kalibutan, gikan sa pagbuno kang Abel ngadto sa pagbuno kang Zacarias, nga gipatay tunga-tunga sa halaran ug sa balaan nga dapit. O sultihan ko kamo, silutan ang mga tao niining panahona tungod kanilang tanan. Pagkaalaot ninyong mga magtutudlo sa balaod, gitipigan ninyo ang Yahweh nga mao'y moabli sa pultahan sa balay sa kahibalo, apan kamo mismo dili mosulod o gisanta ninyo ang buot mosulod niini. Sa pagbiya ni Jesus ni atong dapita, gisaway siya pag-ayo sa mga magtutudlo sa balaod o sa mga pariseo og nangutana sila kaniya mahitungod sa daghang mga butang. Gisulayan nila siya paglitag aron hisakpan siya nga nasayop sa iyang gisulti. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Ari ko magsugod og pamalandong sa bahin sa unang pabasa nga miingon, nakasala ang tanan og nahilayo sa Dios. Ang angay ipangutana, nganong giingon man nga kitang tanan nga nakasala nahilayo sa Dios. So in other words, og kita ni unya mao ni ang Dios kung close ta, ang implikasyon is ang sala mibira kanato layo sa Dios kay nahimulag man ta. Ang Dios kanunay nga gi-associate sa imahin sa purity, kaputli, kahinlo, kawalay mansa. Samtang ang sala kanunay associated sa mansa, kahugaw, kaitom, kangit-ngit. Mao nga ang mga anghel nga gipanguluhan ni Lucifer, apil ang si Lucifer mismo nga kanhi associated sa kahayag kay putli man siya sa sinugdanan, dihang mi sukol sa Dios nakasala o kay ang sala kay symbolized man by darkness, sa kaitom, sa kahugaw. Mao nga ang si Satanas o ang iyang magisakupan niya kanhi puti, hinlo nahimong itom. Yeah, that explains why makadungog gani taog naay mga eskwelahan nga dunay mas possession o mangutana ka sa origin kung katong una nga mi manifest og kanang possession. Ang iya jud giingon kay nakoy nakiton nga itom susama atong nahitabo ni atong Martes. So dito ko gitawag ko dito sa Cortes kay alas 4 pa ko no dito gasugod niya, gitawag ko mga almost alas 8 na. Nya ngutana ko day unsa man day imong nakita siya na itom aning eskwelahan. Kanya pag uli na ho na po'y ni message na sa messenger kay naa na po dito sa kabata sa Dawi sa Tultulan. Nya gidala nila dito sa kumbento. Nya mayo gani kay dali ra na ulian. Nangutana ko sa bata, ingon siya nga kita ko siya itom. So mao ni explanation kung ngano nga itom kasagaran man tan-awan kay ang ilang nakita demonyo man. So ang maong nilalang nga itom usa ka demonyo. Pero maldito marama ang demonyo nga naman usahay
murag dakog chance nga usa nato dinhi o pipila nato dinhi gipakitaan nila isip anghel o kaha puti nga Birhen Maria. Kay marama man sila kay lagi associated man ang Dios, ang mga santos sa kahinlo sa kaputi. So ilaron ba? Pero gato nang sabligan kanang gapakita nato og sabligan na nato og bendita mga itom na sila pagbalik. So mao na siya ay kahulugan sa sala, sa kaitom sa Dios ug sa kaputli. Balik ta sa maong teksto sa unang pagbasa. Nakasala ang tanan og nahilayo sa Dios. Again, by its very nature, ang sala mubira nato palayo sa Dios. Apan ang good news mao nga ang Dios kanunay nga makanunayon or faithful. Dili ko siya mulubad ang iyang gugma walay kondisyon. Mabuutan ta og dili ta buutan ang Ginoo pabilin nga nahigugma kanato. Dili gyud siya mausab because God is a faithful God. Mao nay gipasabot sa kanta nga Yahweh the faithful one. Unya gipamatud ang usab kana sa 1 Corinthians 1:9 nga nagingon God is faithful og sa Deuteronomy nga chapter 7 verse 9 nga nagingon the Lord is God the faithful one. Ato lang koreksyonan ang pagunahuna nga kanang gihulagway sa ambot nakabantay ba mo bag-o pa lang ko nakabantay nga naari po ni sa tubigon pero naani sa luon nga imahin diya sa ceiling sa simbahan. Dihang nahugmo ang simbahan sa luon, wa jo koy laing imahin nga mahinumduman sa among simbahan. Sa gamay pa ko kay sige mo kung lingiling atong ibabaw nga atong makita. Unang picture nga akong nakitaan kanong nahinuduman bisag na napulpog na ang maong simbahan kaniadto sa 2013 although na balik man na karon. Usa ka painting sa murag babay man na nga bata niya murag na malikas. Unsa may nahitabo kay na malikas man siya murag hingdagan ang anghel mibiya kaniya murag naghilak perting disco sa demonyo. Kay na malikas man ang bata. Nya tapad niya na usa ka hulagway nga opposite nga imahe na usa ka bata nga lalaki nga nagluhod kay nangumpisal. Makita nimo ang dagway sa anghel nga malipayon. Unya ang demonyo murag gisugba ba, murag isa nga gisugba sa kalayo. Kay pwede nang punguta nga ang bata nag-ampo. So in other words, dunay posibilidad nga atong sabton nga panahon nga kita makasala ang anghel o sama ang Dios mo palayo kanato. Pero katong illustrate ganina, kung close ta kini ang tao kita ni unya ang Dios ni dili ang Dios mo palayo kanato kundi ang sala mo bira kanato palayo sa Dios. And the good news is God is always faithful. Musunod gyud siya. Figuratively ang Dios musunod gayud kaiyatang pangitaon aron mahibalik sa panon. Mao nay nature sa Ginoo. Mao nga unsay gibuhat sa Dios kay nakasala man ang kalibutan, ang mga katawan sa kalibutan. Gipadalhan niya ang mga propeta. Una, propeta iyang gipadala. Sunod, ang culmination sa iyang gipadala niyang anak mismo. Bugtong niyang anak iyang gipadala. Unsa kay salikway man sa mga Hudeo ang anak. So dito resulta sa iyang kamatayon. Pero blessing in disguise ang maong makalilisang nga panghitabo, ang maong panamastamas sa anak kay pinaagi sa maong mangilad nga binuhatan naluwas man ang atong mga kalagikan sa kasalanan. Unya gawas niya na gihatagan pa jud ta sa kay knowing nga dili magud muhunong nga atong pagkamakasasala. Gihatagan ta og mga sakramento labi na ang bunyag, ang kumpisal, ang paghilog, ug ang Holy Eucharistia nga maoy makapaayo sa atong mga kalag nga nalumsan o nadungisan sa atong kasalanan. Unya gawas niya na si San Pablo, miingon siya nga, where sin abounds, sa suwat niya sa Roma, siya nga, where sin abounds, grace abounds. Usabot pasabot. Usa ni paghulagway nga, bisag unsa ka makasasala, ang usa ka dapit, ang grasya sa Ginoo, kanunay nga gibuhong, nga gibubo dito, in a hope nga, kining maong grasya,
makatabang aron ang mga tawo nga nasa kasalanan mabira pagbalik ngadto kaniya. So mao nay kanang kulagway diha sa nahitabo. Now, usa ka butang nga murag nakapalibog na ho sa kaso sa Bohol ba. Kay giingon manggod nga generally speaking ang mga bulanon, mga buutan, partly correct pod. Pero ang ahon dili ma-reconcile. Nganong sa tibok Pilipinas kita may gidungog og mahal og palaliton. Mahal gasolina, mahal isda, mahal pagkaon. Makakita ka sa mga vlogger nga mi bisita sa atong probinsya mo di komentaryo mahala man na dinhi. Sa man ka diferensya ning Bohol ug sa uban. Moingon ta nga nindot mo mga bitches ngano mo itong Boracay lagi nga sky man pod. Nya nganong bubo man og presyo. So nakahuna-huna ako, nay akong nahuna-hunaan. Kung mingon si San Pablo nga where sin abounds, grace abounds. Ang hapong nahunanaan basin og where grace abounds, naapo dito ang pag-focus sa demonyo aron ang maong grasya sa Ginoo mura ba og giyagawon. Nganong nakaabot ko ani nga pangunahuna tungod kay makausa nakaukay ko sa YouTube dunay exorcism session nga nahitabo dito sa Europa. Nakalipat ko sa Italy ba to or asa basta kay somewhere in Europe unya ipangutana sa exorcist kun ang nahitabo na may mga apparitions dito dapitan nga nahitabo nga apparitions ni Mother Mary na iyang ipangutana ang demonyo in Jesus name. Tugani mi kana bang kadagham siya gipangalan ng mga apparitions. Tinuod ba na? Ingon ang demonyo, yes. Kay wherever the woman is, I am also there. In other words, kung naa si Maria nagpakita sa katauhan at bangan po sa demonyo, ngano man lawgaw niya ang grasya nga gisabod ni Maria. So mo ato nakaingon ko nga basin o kung daghan ang grasya nga gibubo sa Dios sa kalugar, mangyagaw po ang demonyo. Exactly mo tili na nahitabo sa Bohol. Kay gidungog mo ta daghan tag buutan, daghan tag obispo, daghan tag pare, daghan tag mga madre, daghang mga relihiyoso. Grace abounds. So basin mo na ipangontra sa demonyo kay mahinumdum ko ampot na mention na baton hadinhi. Nay tagaamo ba na gaabot mi dito sa Dawis kay God deliverance ko bay na naman siya dito. Na human sa deliverance atong pagpangaon na mention sa na padre nalibog jo ko kanang madomingo sa jojo ko musimba. Di ato nganlan kay basig di na mo manimba simbahan na. Pero actually bisag simbahan musod ng demonyo kay to distract us. So mo ni nahitabo ingon siya nga ngano man na padre nga anig abot na ho kay punuan sa mga piyos dan kuno kadtong ng lingkod. Pero anig bayaw inig basaw na padre kay asa man to nangaw nahilang man. Asa man to. So dili to mga tao open grabe ang ka-open ang iyang third eye. Kana uban kay itom ra may makita to isa makita sa mga tiyanak, mga agta, mga inkanto, mga bungis-ngis mo ilang dimension. Hadlo ko diya makita. Grabe na ka-open ba? Kaliwat sa tambalan. Manay mga kalaki yang mga kaluluhan dito sa Mindanao. So, mo ni ang gingon. So, in other words, asa man to sila mga demonyo to nga gusto mo distract sa tao nga gusto mo focus unta sa santos nga misa pero dili man nila madaog ang presensya sa Dios panahon sa badyaw, sa bayaw. Mo nga managan sila. So, mo ni ako nakitaan ba nga sa matag panahon nga ang grasya sa Ginoo mibuhagay, most probably naapo dito ga surang-surang ang demonyo. And I think that's the reason why nga siguro kita sa Bohol din gikapoy na ta sa una manggod luoy manggod ang Bohol sa una basin og naabay hunahuna nga instant nga madato kay mugipulan na ta sa kinabuhi nga lisod sa una. So man di ta gusto og hinay-hinay ba mao man kasagar ininsik bahalag hinay-hinay basta kanunay basig na panghuna-huna natong mga bulanon nga gusto tang moderitso ka kadato mo na nga atong gitas-an ang mga presyo sa mga palaliton. Mo kinsa may gamotibitan na Ginoo ba mi og tas-an ang kanang presyo dili. Iyago na sa kaaway sa Ginoo. So maunay butang nga kinahanglan ta mag-ibat sa kanunay kay wise ang demonyo. But the good news is no matter kung kapila ta makasala, no matter usa ka bugat atong sala, God never gives up on us. Dili ko tayo surrender sa Ginoo.
So mao ni mga butang nga atong ipangalyo po sa Ginoo. Labi nato atong mga mahal sa kinabuhi, murag hingsuhi na sa maayo nga dalan. Nga unta pinaagi sa itong mga pagampo, mao na nga magampo mo. How na ning ikuan nga lami man ang nate ipamisa nga intensyon, pero wa magpasabot nga wa tay gipamisa nga sobre o kwarta dili dunggon sa Ginoo nga to intensyon. Pwede ka ta mo offer so isugod sa misa mabitan nang nako intensyon kay aron ma-appeal tang tanan ba, kay kitang tanan entitled mga mo offer og intensyon whether gipakapina na o kwarta or wala, valid gyud na dawaton gyud na sa Ginoo. Unsa may kalainan sa halad nga personal sa kasing-kasing sa pagsugod sa misa o sa halad nga giapilan nimo og kanang kwarta o sobre sa weight sa sacrifice ngano man kana mga element of sacrifice palita mo yung nga ipalit unta tinaho og lipstick pero ako na lang ipamisa sa akong kalag sa akong mahal sa kinabuhi. So na element of sakripisyo ba, sakripisyo magini santos nga misa, pero sa in other words kanang inyong walay kwarta nga gipakapin dunggo na sa Ginoo. Pero kining naay inyong gipakapin, murag bugat-bugat ang weight kay na may element nga sakripisyo gikan siyang kaugalingon. So murag mao na idea ha. So mo na nga every time magampo mo with the rosaryo, santos nga misa, apilig intensyon. Intensyon alang sa kabaguhan, sa pagbalik sa inyong mahal sa kinabuhi, balik sa Dios. Kay mao man ka na importantihan. Mao gina itong gipangandoy. Iasa man ang moasinso ta economically unsa tuwa ta padung sa impierno. So bahala og lisod atong kinabuhi. Importante ang ending. Kaya actually ang pinaka-goal sa tao, daghan matag gipangambisyon sa kinabuhi, pero actually usara jud kinaimportantihan, the ultimate goal nga makasuot ta sa langit, nga makakita ta sa dagway sa Ginoo. Mao na. Bisag unsa paagiha, basta kay makaabot ta dito, paagi nga maayo rather. Yasa man ang sikat ka, gamhanan ka, dato ka, ang ending nimo impierno. So mo ni atong tawag, atong hinuduman ang unang pagbasa nga nag-ingon, ang mga nakasala nahimuwag sa Dios. So maningkamo ta nga ang mga nahimuwag mahibalik sa Dios. May tabo lamang kana kung dunay nagampo. Sama ka sa Agustin, ang iyang nanay kanunay nga nagampo. Mao nga na konverter, na bag-o, na pare, na obispo, na himong santo ang maong anak. So mo ni hagit na to alang sa atong mga mahal sa kinabuhi. Og panindig